Hi, bay. Huwag sa tanang mga naminaw karan. Tawagin lang ko sa pangalan, nga Ani, from Mindanao. 29 na ako ang edad. Huwag former nga model de ako. I mean, OFW bitaw. Duhaday kabuok ako ang anak. Huwag darisugda na nato. Ang tanang kasakit. Og kubot, og malas nga naabot sa kuang kinabuhi. Naglibog jud ko kung asa ko magsugod. Kay tungod sa kong kalaay, nakadecide ko nga i-share ang gubot og malas na kong alay. Makaingon jud ko usahay nga unsa kay plano sa Ginoo para nako? Or bad na ba jud kay ko nga pagkatawo? Nganong ga-suffer man ko kaayo? Deserve ba ni nako? Pero siguro kay okay ra jud nga mosilot ang Ginoo nako. Bisag unsa. Pero dili lang unta sa point. Nakwao niya ang akuang anak. Yes. 4 months ago, nawala ako ang anak. Fresh pa kaayo ang kasakit. Naka-feel pud ko nga guilty ko. Kay 2 years ra nako siya nga nakauban. Kay after siyahang second birthday, naka-decide ko nga mo abroad. Unya, dali er kaayo ko ang paglarga. Ug tungod sa COVID, almost 4 years ko dito. Wala dayon ko kauli. Kay dili dali ang muuli. Ug nag-all ko sa kong pagbalik kay basin dili na noon ko makasulod pa. Nabalaka pud ko atong time. Kay nag-apply ko para Euro. Tungod sa kong dakong gasto, nakautang-utang ko. Para lang atong application. Og para pod sa kong mga anak. Wala jud ko ni uli. Until such time, nga naay nightmare nga nahitabo sa kong kinabuhi. Nawala ko ang anak. Wala jud ko gadahom nga mawala siya sa mua. Kay buyag lang jud pod. Kay as in nga tambok kay siya. Healthy, jolly, ug entertaining kaayo nga bata. Pero sa usa lang kapitik, nawala siya. Dili jud ko katuo. Abi ba nako sa mga salida ra mahitabo. Pero unlucky kay ko. Kay nahitabo sa kuha. Walay kabutangan sa kong kasakit. Sumoto nga I keep asking him. Kung anong iyahang gipasagdan nga mahitabo ni sa kuha. Yes. Dili ko perfect. Nakoy mga sayo. Pero sobra ang bayad na yang gikuha. Sakit kaayo sa kuha. Isip o sa kainahan nga ako ang maglubong sa kong anak. Daghan pa kaayo kong plano para siya. Nagsakripisyo ko. Nagantos ko. Para sa akong mga pangandoy nila. Dili na dyan na ako mapalig ang panahon. Ang gusto na ako siyang makauban. Makahinumdum pa ko nga magsige pa to siyang ingon sa ko nga uli na mami. Usahay gani kay dili na lang ko magsigig tawag sa balay. Kay magsige siya gila. Kay pauli o naligi ko. Manang di yun ako malikayan nga magmahay. Dako kaayo nga pagmahay na ko.
huwag na guilty jud ko. Kay ato nga time, ang ako ang anak, kay nagpakaluoy nga muuli nako. Pero wala yun na ko na buhat ihang gusto. Pero karon, every Monday ko nga nagbisita niya, sigig pangayog sorry. Sigig ingon siya nga gimingaw na kaayo ko niya. Nga love kaayo na ko siya. Og pwede pa lang na ay visiting hours sa heaven. Magsige jud kog adto para makaspend kog time kauban siya. Og para mapafeel na ko niya kung unsa na ko siya ka love. Pero sakit lang jud kaayo kay kabalo ko. Nga ulahin na ang tanan. Wala na ko'y mahimo. Huwag tili na jud na may tabo. Pero sa high pod, makaingon ko nga, siguro everything happens for a reason jud. Kaya katong nawala siya sa kuha, na ako'y nahibawan. Katong 4 years old ako ang anak. Nakuha ang iyahang pagkababae. Huwag dili na ako ma-imagine kung unsa ang iyahang pag-antos sa tungatay. Sakit jud kaayo sa tanan. Pero makaingon na lang jud ko nga siguro naagyapoy maayong plano ang Ginoo para sa kuha. Huwag para sa iyahang manghod. Kayang iyahang manghod ato nga time. Kay murag nag-suffer pod sa ing atong itabo. Nagpasalamat sud ko sa Ginoo nga okay pa iyahang manghod. Gituyo yun to ba nga dili ko makabalik og abroad. Kay kato nga time, January 29 nang ako ang flight. Pabalik na kog abroad. Kato pa jud na ko nakita nga naay dili maayong ginabuhat ilang amahan. Sakit kaayo nga isip usa ka inahan na mismo ilahang kaugalingon nilang amahan ang nagbuhat og dili maayo. Ang amahan na dapat anda mo protektar nila. Ang amahan na dapat panggaon o gampingan sila. Sa karon, sakit man kaayo, pero wala ko'y mahimo kundi sa pagdawat o pag-ampo nga ma-okay ra ang tanan. Labi na sa kong isa ka anak. Nagsige pangita siyang ate na every time na mag-pray siya, moingon siya nga, Lord, ibalik na akong ate, Lord. Kay gimingaw na ko kaayo niya. Maghilak na lang jud ko nga maminaw anak niya. O karon, ilaban ako ang rights para sa akong mga anak. Ug ang justice sa nawala na ako na anak. Labi na para sa iyang manghod. Nahapit na pod mahilabtan sa iyang amahan. Ug sa kanina paagi man lang, matagaan may kalinaw sa muang pamuyo. Ug hinay-hinay nga mawala ang kasakit. Ug please bye, ug sa tanan nga naminaw karon, please, tabangi ko ninyo ampo. Na madali ra ang kaso, ug makuha na mo ang justice na para na mo. Anyways, ang ikamatyan sa kong anak kay dengue ug infection. Dili pa ko sure kung unsa tong infection.
katubatong sa ganorrhea pero ginapatambal man to ni mama. Si Mama Rajod ang nakabalo sa tanan. Apil akong papa, huwag ako ang ex-husband. Kitago daw ni mama sa kuha. Kidili siya gusto na mabalaka ko or mabuli ang ako ang anak. Huwag mas may stressad ko dito sa abroad. Huwag katong flight na unta na ako. Dito lang dyan ako nasakpan. Nga dito na ako nakita ang kamot siyahang amahan. Nga naa sa short siyahang anak. Huwag before ana. Ang akong anak ay nagsigi nagreklamo. Nga sakit daw ang iyahang private part. Gipangutana pa na ako siyag ikadaghan. Huwag naabay ng hilabot siya ha? Or naghikap ba? Huwag unsa ba na? Dito ba giraman po siya nga wala daw? Pero sa kung nahuna karon, basin hilabtan sila sila ang amahan. Kanang tulog sila. Huwag wala lang guro sila'y idea. Nadili na di ay maayo ang gibuhat sila ang amahan. Siguro yung ana. Wala joy batasan ng ilahang amahan. Wala na yun siya sa saktong pangunahuna. Tungod yun na sa ginadili nga tambal. Huwag ahak ba jud kay siya kay feeling victim siya. Huwag kusog pakaayo nga manghulga sa muha. Pero hopefully jud, maangkon og makuha na mo ang hustisya. Huwag siguro, dari na lang sa kutaman. Salamat sa pagbasa bay. Unta masabdan ra ninyo ang gubot na ako nga pagtay. God bless sa tuwang tanan. Hopefully, sa sunod na akong sulat dire, medyo okay na. Huwag at least na good news about sa kaso. So please help us to pray. Ngunta, ma-okay na ang tanan. Daghang salamat.